Madong adlaw ni tanan, ako na pud ni. Padong ko karon sa restaurant. Nagdapo ko sang bag na. Tawo mo ka. Puot mo ka. Karon na guys, mora nang gisot guys na mga earrings ang sini na kanis, iring kabang, iring banbanon, iring gibilig, iring bitakon. Ato katawa tir. Ato cross restaurant. Yes guys, social na gamang barangay. Barangay. Social na gamang barangay guys, kay naa mi kaugalingon na ring restaurant. Ato ko karon guys kay murag ako na may nauwahi nga wa magdadto kay tanan siguro mga maestra na sa high school ug maestra sa elementary nakadto na. Halos tanan nakadto na ako na pay wa. So aramang daghan na jud na post nga ramad jud ko nung kalami. So murag ako di po ko moangay og mawahi ko. So mato ko karon ng tilawan. Adto ka katawa tir. Ay goding murag gasig arang gikas Amerika nga. Siyempre lamig ba? Magbait mas tira magkikiw ko yung ana. Jud buot mo ka. Oy guys, saghang kamat guys ha. Anang gipang ligwat na nahag mga kuan. Itong mga polygel nails kay nangaukab na magsugod. Aghabit ang ilong guys kay aksyon na sa kataas na. Kaya dari bugas ning burot. Dari pud bugas ning burot. Na, tira. Nagsug kataas no. Hapit na mas mayor guys kay kini nga restaurant guys, agngan is Lagkaw. So, kay ba ko, kailan na mo kay sikat na ning restaurant na kay kuan bitaw si Jaka ng unique. Jalami pagilahan gipang serve kuno nga food daghay ning positive nga feedback. So, ako na naman lagi wa karon ato jeng matilawan og lami budget. So, bago pa man silang ga-opening, so sidahan taglakaw kay gabdo taguan dali waro gud ang pajong magguba jaring outfit. Hoy, sa ko. Adlaw mo ingon. Di Gupik na nila kuan kay matukod sa restaurant. Di na may palupig Daris Bukid guys no. Naa na may restaurant Daris Bukid. So pag ingon ni putlong kam nang hometown proud jud ko dana. So proud ka jud ko na may restaurant dari. Di na si ingon og grabe gadjin ka. Lajos ka bihasnan kay inigawas nimos among bay. Mula ka kag mga be bana-banaon na siguro nga sa kagatos kalakang. Jog magkagtil tagas kagtil og kuan nay kuan ka. Lipin di depus taw no kay napitawar ka nubo ka jud til. Dali dang hinaja po ni mula ka oy. Na nabitas nagismagul. Kana pa giismagul nga. Awawan ta matutag restaurant. Tapat lami inta to kadyo. Okay guys, so mauto guys yung butho ko. Pag butho na nakita na natag sign. So ang nga ni guys, Lagkaw Cafe pagkaeng inato. Arang dawa na din is bay. Inigtukad na nas mo to, inigtugbong na mauna. Musud pa ta dari dali. May daan. Atong nga pitos mayor kay luoy po to armo dako kay nabura pa tong tiil. Uy. Lawan ni mama. Maninay. Ano ba 'yan? Asa ka nakatulong maninay? Uli, saan dali na? Hamas mayor. Pero dali na ama at ko lang ko. Asa dili? Ano nang hid nimo? Nananghid na kuno. Tara guys, ato nga pasos mayor ja. Adto kami manglakad ra tada dito. Maninay, bye. Tara, kalimtan ko inuwan sa bahay. Oo, harap ito ipadan. Garang singgipan dari kay mamiyabas ako kukapit. Na may biyabas dari. Naabit daw. Sige maninay. Go ahead. Thank you very much. Guys, aron kalamig daan guys. Di ka makalapok. Gibutangan nila nga. Kung social ka, kung social ka dari, why problema? Guys, basig makaingin mo muna na. Di pa na mo. Yeah! Yeah! Yung madenggan. Nalipot. Di, basta guys sila mga naglagkaw ha. Di ba ni mao? Guys ha. Di ni mao restaurant guys. Adto magzama-zama. Di ni mao. Amo ning tagbuanas mayor, wa mas mayor ha. Bas mayor di uwagan na buti putong dugay mo pud ni Arhi. Rosala! Asa ka sa nga pitendang, lidang. Kay mamiyabas ako ta kana may biyabas dari guys. Basin og nay mga hinog ba. Dali tir. Uy, kadaruhan man. Saan naman ipagkiog? Lisod ko kiog dani. Bintura na yun. Hindi sa alam ako makiog. Hindi na raman po. Saban dito na Lagkaw. Ilam ka ni tanong. Be, dako ah. Dako ah. Gamay pa. Kung kayo madaot na na yung outfit. O patakaabot sa restaurant. Lumoy. Lumoy. Kaga gani kang hinaraga ka. Malumoy ganyan yung kunot.
Tuwa na lagi ni sikil na lagi bog. Linay ka na pitawag laro sa libi. Yar! Tam over! Naugla ka mo, biriro ka kang hampakon. Tanawa ka samad-samad na. Ha, bas may ururi ga make up gagawon pa man siguro pud to. Ano sa ang bahin? Uwing bang gagawon siguro pud. Hanan nam gid nagduda magpistula. Nilitir ikaw pangayo tir. Ayo. Ano mo nilagaw? Mau man siguro ni. Luwag gating. Wa may abuhan, di mauwi abuhan. Nanan ro ni. Way abuhan, waiting area ni. Wa bitaw ko anra ni ka nang pahawajanan ug nay mag-uma dari bitaw kana may umahan. Ingatos ang nilakwan kanina tir Luis Mayor. Nako po jur, anak tunab sa agianan adyo na lapo. Ato ra to. Adyo sa practice pa man eh. Sige, subali kay nigagi na to. Dali na. Sige, practice ay. Kiog. Jung nga rayo sa kanang sa kalakang tulo mo pagkakiog. Mara ba ni sadyo kuratsa. Kay lain magkamayor dir kay mara magkuratsa. Ringa. Tara nga, mara magkuratsa. Kanang sa kakiog, isa kalakang sa kakiog tulo no pala dalo ako pakupan man. Ato ra lagi. Practice man dali. Na. Oy, klaro. Isa kalakang sa kakiog. Tulo nang pod. Ako pakupan gato. Halar lami agda na maridani. At nasa namura na mga nanadog senyorita. Adyo na laman. Baliwon ta. Nagam na hinuon. Adyo na. Hala, gwapo na agianan guys. Yun naman po mong pariho man po mong ipo. Sama mo. Mo ni agianan guys. Arang bugna. Wapod ag-agianan kay. Grabing dagkaan nagmahugani. Sa tinod guys. Dahil may mga wang sa una. Magbaklay jud ka para exercise po. Ilan ang gitudzo para ma-feel bitaw po di mo ag nature. Mo nang magbaklay ka. Yan ay tulay dari, tulay. Tulay. Naman kayo naman. Adyo na nakalibang. Sakto ka, practice ha. May batasan. Tanawag nabay, lagkaw na na. Grabe. Uy, di man, lagkaw o ramang lami. Modern lagaw. Haman, mauto. Kato o kari. Dapat dun. Kari po. Dito guys, di ama o guys. Makita na nimo ganggangan man na. Pwede ka na ng mga aglugi o may maganggang. Ja dari murag mauna guro ni halauna mo kaw. Ato sang panidaan. Ato sa awat sa. Reject. Sa guys ha. Ato sang panidaan. Paniditir ikaw una tir. Lup isa datog na bitaw. Na pailaing customer. Lup. Alam mo di. Tabi. Tanawa tao di. Oh buang ka. Stiha ka ingin mas tirin na yung lili. Abi ko bag di tao ang kulbaan ko. Muni dagan ko. Sa guys sakit na sa nga usisaon sa nignabay mga lain ba kay hindi pa tayo mauwa ba mo ni guys lamig palibat oy rakad dyan ka nga makadengag kag huni ng ibon. Uy, guwapo lami sa'yo. Nalipay taon po gahang mga iring. Nakauban po dari. Iring gibidli. Iring gibituk. Iring banbanan ug iring kabang. Nakauban dito sila na. So mo ni guys ang Lagkaw Cafe. O di pa, nga ba? Kaya tagaputong ka man may iso. Mo na niya mong bagong tambajan. Kinahanglan kada si mana magtigom jud mo og kuan kay rong anita mag-unwind. Grunto jud mo. So guys, ato ang tilawan karon nagilang food. Kuha na sila marag nag-prepare na sila kay. Aga mga appointment kay 2 PM man kaning sa Juman ni. Magpa-picture sa tao sa ta magkaon, dapat mga uhat na mo. Ha, bantay mo, bantay makuha nga ng shrimp na ha. Sabi haramin ipon sa nadaan. Hoy, upat ni kalimango ha, bantay makuha nga. Uy, shrimp tingog na. Halarang lami ang usa kanigo. Sakto gid na kuya view. Kay go ron ni lupa. Nay saging, kamuti. Mangga, hapit na kumakailas mangga kay na burag ang babag ning gahi ba nakakita ko sa shrimp. Nay kay mito, Isa ra ni. Kaya lagi Milon. Milon. Milon lagi. Lang shrimp ka na ilingin.
Hani man ni. Tanga ko ro to tay. Mo na minuting oh. Hani man. Di ko Hani man. bawo. Matarang tama ni patang tagag trip. Mangulo pag ani way patasan jud. Ay, bawo. Saan ba ni? Karera rigut kana. Huwag ka mahatag. Mataranta man makakita sa daan. Dani day shrimp, day danggit, nay pusit, nay alimango, saging kamuti, mangga, ako man naman di ay no. Ja, isa, duha, tulo, upat, lima, unong. Sa tupatag duha-duha, tara ni kakap. Pa jud ang. Tulo hala mag-imuyur sa gagaw, kaya nag-diet ko guys. Di ito ka kutasan, kaya ang dagahan naman ninyo. Sana dito. Kristos. Ano? Kaya na. Picture ko ay paborito dud. Hinan-hinan, no? Pag mga hunaw. Karayda kay. Hawa. Gege. Kasi pag native dang. Plato ni Burang. Ya magplato yar gayon. Hala nga ni. Bapo na yun. Native juga ilang plato guys. So, makatabang din sa tang environment. Di ba kaya ni human ni mukaan unas naman ni pwede na ilo. Hoy, wa pa nga ni Daris Alicia. Lagi. Mo pa nga ni Alicia mo pa ni. Maka-proud pud kay taas putlong kamba ta. Yung surat na. Murag daghan ra nino. Daghan na man ko pagkaan naglibog kung saan pagurot ni. Ang rice pala mandaan naghadan na tulor ka mo dito. Grabe ko mo. Tulor ka mo kay siguroon marina ho. Sa pansahan na pagbahay ni upat man ni. Iba daw kam na tay. Upat man ni. Duha-duha tawa na labas diri. Alam mo, halukos. Para ko pangat-pangaton. Namili jud lami. Gimana jud? Way batasan. Sa kating ipon sa ning ipon sa natang atang ipon ni karkan si kada ni tiri kasud nimo kuan kasud nimo ugnit kan kita. Hali man. Uy, ha, salamat. Take the picture mo? Hala, grabe. Uy, grabe ka kuan ka sa mga tao ni picturean pa jud ka sa kaning. 1 2. Alarang nice ka. Mura lagi nas. Sige na, kaya namugnaw na katong ice. Ang namugnaw, nahilis na katong ice. Ampun na yur. Bayang po. Ampuy Saya pagka. English. Grabe. Spanish. Sa gunsa. Basta ka makasabot. Bisaya na naman. Basta. Sige. English na naman. Sige. Naman, ikaw magbuot. Sige. 1, 2, 3, go. Pray na. Father, and Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless thy gift which you're about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Sa Amen. samahan sa anak sa Espiritu Santo. Usa ha. Bisaya naman. Usa pa kay. Woo! Usa ka sa pajan. Usa. Usa kay. Wala day kutsara. Nay kutsara dali pero gusto kag magkinamot. Magkinamot rata. Di aman kay kutsara. Naara man na ninyo guys. O gusto Magkinamot mo. rata. Magkinamot na may kutsara na. Lami pang mani kutsara. Na? Lami mga ni kutsara kay tag usa ka kilong buok. Pero ano ba? Para sa ubang kutsara nga nigligot ni mambawban. Bakit ka nigligot ni tag 1 kilo ako ang timbang. Pero Kinamot rata. pero di mo kamo kutsara yun kung kumaanad sa amo. Ato di ay no. Uban ni tagbay no nakalimot ko. Usara dang kay. Ko na bitaw. Kirog-kirog ng buti. Ano man buntas na. Ano sige na padating sa ning shake kay jud matong bajay no ni na. Sige na. May araw ni sa pining. Oh, kada ba ni ja? Bastos. Bastos ka adjo, way batasan. Ang uha? May mga batasan ha. Si Sami. Nagdamog tigib og martilyo. Amay ti iduk-duk na ng alimango. Lang plastic. Ha, madarag ingkid. O, asala mo nga hasa mong butangan dati yung baso. Kay arang lagi arang ma-arrange di ang giilog. Kay og magkagubot lagi di arrange. Magkagubot. Para sa maning baso. Kami sa ganyan. Tangan lagi guys. Lami ka jo? Ngayon sa kanila. Pero naguna-una na ka gani ko na. Namutang ko gani ko guys. Naguna-una na ka na na. Kasa naman. Kuha ko di. Sige, kuha na isa kabugan. Sa kabugan ha, kay hanang gibalance eh. Muna makakaritos injo. Ano ko? Ang sitiri, ang bawang hunaw ba na? Nangungulo po ko. Pagtarong lang. Matagal ko karpuhul. Arkohol? Madyo ka naman tangkag arkohol. Okay guys. Mga anta ninjo. Ara mo tudlo nun dyan kasi address lang ni. The Orange Bayang Mayor. Mia, oy. Ay. Gibutangan bag nga nina. Namawag ko si Sami. Topping si Sami. Kuning nga ibutang sa binangkal. Bitaw, pwede dari guys. Pero magpabuhok mo daan. Buntas. Sami, oy. Pabuhok mo daan dari. Batang ranag ng biron dyan. Ganahan mo mo. Uan. O ganahan, majud mo. Di mo page. ganahan. Mga mias. Naabot sila FB page. Harap ang ibutang ya. Dapat ahin na po mo buhok na ho. Ako ba na yung nagbalik dyan na ni. Runtok ko yung uban kay. Ahin man na mo buhok. Harang ibutang ang number sa ako ha. Ganan na yung management dari sa Lagkaw Cafe. Ahin na po mo buhok na ho. Hindi. Ano niya?
Wala kami sinubahan ng gip. Hinahinay rayo kay mahugman dyan yung langisa. Ang asin di isa ka sa ako mo nakalami. May abitaw na sa magyuan. Nasa special nga. Di bumbay lang. Tuan, lasa. Ang panakot na. Kasi timpla Dami na dani. Ay. Sila nga lisod po. Kasi nagtimpla. Sa balakaw. Lawi. Nga no. Ano mo? Haning ikog be. Seafood na siya guys. Seafood. Sabi kong ikog na. Sabi kong ori. Nabali na nun. Ayan. Uy! Almost forgot dari guys. Oh! Lao. Kasi Pakitan ramunas minuon ja. Pakitan ramunas minu. Kaya, yan mas sweet ulit yung mga ingani nga. Mutar ba? ano ba? Wala mamamuni-punitan eh. Hangi be. Diyan na. Wow. Dapat eh. Crab. Ano po ni? Pati rin ang gamay. Eh, duha, mag-ija. Uy, tambot si Lori, ah. Tambot na. Tambot jamal man yun. See that? Bidli na dun. Uy! Tambot ka ba? Ha? Tambot ka? Hatag. Wala! Amazing. Ako may sarili mo ha. Huwag mo nagkakab. Hala, amazing ka, Adjo. May away. Nabuwan na, gito tilaan na. Huwag ka mga batasan eh. Rating. Tilap na. Bastos. Manang kuluto. Kaya daga na, imo ng duha. Gra. Duha lang imo, kaya rin dako-dako lang imo lawas. Hana naman ang Grating. Ipiyal na lang imo ng luto na na. Hala, nabuntas do dias mayo, luto laman. Dengar ang kawan. Ito ka, parang di magmahal. Muna te. Wow! Ang bukod. Dami away. Kasi kada ka gawas Magputila. dami aman. May luto dani. Bibigay ka na. Siya, sabi. Sudah na. Kaya ideal dyan ni guys, o naamoy celebration ba? Mansari, anniversary, birthday. No? Pwede pagpasagat sa bunjag, kaya ang luagag ground to. Di pa magkuraksa mo to silong. Nabuntas man di, kapadugay-dugay, pagkagay patawag-tawag pagkagay ko. Woo! Anong lagi? Lugo mo Ah, Lugo mo bahin. Ligyo, kamang diligyo mo. Da. Luto daras kasagihan, bayan naman yun. Manawag ra ko sa management. Singgit talaga, di na ka mutawag, di na mutawag sa cellphone, miragay! Hindi rin ko katong sa kanigo. Singgit, ras mayor, kay silingan pa ng mayor. Kami ra ba dani gabi ite? Kumusta shake your? Dani ah. Ginawa sa food ka nagsa. Hello. Hila ko slipay. Bitaw. Thank you so much Lagaw Cafe sa mga food nga lami kadyo. Hila ko slipay. Katawa dia, hilak ta katawa boy batasan. Salipay man. Gutawa. Hila ko slipay. Lami bitaw? Swear. Kaya naman kong yana. Sabi ka dahil, hila ko slipay. Namilagi pa bulo ko nang. Grabe. Bulok man. Bitayor, talaga yung papagmamadari. Kasi ka nagumang sa kakuan. Nga na to. Lain rapat jutus manina, mahilak jutus lipay. Pati pas maninay. Libre mahilak slipay. Bata nga sa kanigong na. Mahilak slipay. Hi guys, bagong gabi eh. Buing na. Kagabian na mi. Gikan sa mis. Lagaw Cafe. Buing na. Sa kamiligsan, padaplin mo. Grabe ngit-ngita guys. Nagamit rin spotlight sa cellphone. Hi, day ko ni Vicky Mahinay de la Serna nga. Sige, kung nagtanaw sa itong mga vlog. Hoy, hi po muna ha. Hi. Ano ba yung mga naong? Yan lagi mong naong yun. Yan na. Hi. Mura mo mga kag nga laag. So, ang sa medyong thoughts sa kuan sa Lagaw Cafe. Wala jud koy masuggest kay lami jud si sa barato ra. Kinaukihan ang gajo. Why lipod-lipod jud di sa ingon nga tungod kay silingan nga. Lami jud guys.
Ja barato ra lalim man sa kanigo 700 plus ra. Lamig lasa pagkaon. So para mag-book mo guys, i-follow, i-like pag ilang page, adto mo message na number dadto. Arang ibutang sa description box. Hani pila man ni kabuok. Yung barok na. Uy batasan ng ilog ug karsada. Happy birthday! Happy birthday! Ang kuan, bring house ya. Agamang paniod to guys, abot pag panihapon. Grabe. Worth it ka, jo katong usa ka higo nga nakatamikan kaon. Sa ahang bana-bana guys, mabot jag mga unong katawo. Basta mga baji. Kay yung mga baji lahira man ning baji kinan as laki ug mga laki tulo upat nga na. So worth it ka adjo. Ang kuan mismos lugar, ang ambience pa, makuan ka, ma-relax ka. Kuan sa unique, di siya pareho sa uban nga mga kananan. Marag lahi po dag energy dito. Pero of course, positive energy gihapon yung mga feel.